Daghan ang niduol nako sukad sa akong pagka-ordin pagkapari. Mga 18 na katuig ang milabay. Daghan na kaayo ang niduol nako tungod sa problema, labi na gyud mga asawa na problema sa mga bana. Din ako no sila kasabot sa ilang bana. Padir din ajud ko kasabot sa akong bana. Nga ako yung sagarang tambag, ayaw sabta. Kay ma-stress ka. Muna ang mga Hudiyo, din aman sila kasabot ni Kristo, nya ilam ang yung sabton na stress na miya. Muna ayaw sabta. Unsaon man. Kanang bana ba nga di nakakasabot or ibong asawa di na nimo masabtan nga sa una lambing kayo karon yaw-yawan na kay tanan. Sa una, humot kayo, karon baho na. Di kakasabot. Anong di na siya manutbras, di na siya kay maligo, di nakakasabot. Ayaw na lang nagsabta. Unsaon man? Pagin mo itubag. Ang ako yung sagarang itubag, ayaw sabta, dawata ngaway reklamo. Kana, ayaw sabta, dawata ngaway reklamo. Unsaon man nimo pagdawat? Nga ako gid ning bana. Ako ning asawa. Yaw-yawan na. Ako ning bana purti ng bisyosuha. Ako ning bana ubay-ubay ng gipaanakan. Dawata. Nga inigdawat na nimo unsa may ikaduha, gamita ang pulong sa Ginoo. Ang imong pagdawat bunga binasi sa pulong sa Ginoo. Kung angay pasayloon, matud pa ni Kristo, pasayluag kapituan kapito. Nya kung manapat gyud manamparos ang pulong ni Kristo, kung sagpaon imong pikas aping, ipasagpa lang sang pikas. Kung ang imong mga butang, kay musuyop naman imong bana, pangawato na imong butang, ipamaligya na, hastang imong gamayng kinitaan, kuhao na, o di ihatag, kulatahon pa ka. Dawatag yapon ang pulong sa Ginoo nga nag-ingon, kung dunay mukuha sa inyong butang, ayaw na kinig bawia. Nya, musunod mo dili. Tubag. Si San Vicente Ferrer, iyan ang gisunod. Si San Pedro, diri sa atong unang pagbasa, sa atong ebanghelyo, sa 12 kabuok apostoles nga nahibilin, human manlakaw tong mga followers ni Jesus, si Pedro, maura gyud niingon, asa man may padong, anaa kanimo ang pulong nga naghatag og kinabuhing way katapusan. Duna na sa ipipila na kong kaila, nga nahibaw gyud ko giunsa pag-torture sa bana, pero wa gyud mobuwag. Nya ako day siyang gipangutana, nganong wa man ka mobuwag nga puno man islagom imong naong, hasta imong bukton niya. Mao naman ka nagibuhat sa imong bana, sud nas mga dulanas 30 katuig. Sa iyang tubag, bawo mo gunsa? Wa ko'y trabaho pa der, na aming mga bata, asa man ko padong. Unsaon ako pagbuhi ang mga bata, bahala na lag mabunog ko, basta makakaon lang mi, kay ang nagtrabaho ang ako mang bana. Kani di ay bitawng panghuna-huna nga, wa na ko'y kapaingnan. Ansawan, makapahimo natong ligon batok sa mga pagsulay. Tanawan ang dunay kapaingnan, ang asawa maing pagkabutang, nindot og trabaho, ang bana may isang pagkabutang, inigtamparos anas bana, moingon gid ang asawa, kinsa ka mo tamparos na kung buanga ka? Mabuhi ko kung wa kang yawa ka. Mo na divorce dayon.
Wa ko magsalig nimo. Mabuhi ko wa ka. Nya ingnon ko nimo ani. Oy, dagko na tang nagkita. Pinangga ko sa amo, iniguli nga to, moingon sa daytong ginikanan, day, wag gyud ka namo patugdonig lamok sa una, bisan langaw patio na namog mutugdo nimo, kanang animal, human mutugdo nimo, tamparuson pa gyud ka. Ha? Patio tanang gatugdon-tugdo nimo diha. Nga? Mao na atong style? Kagwa mo? Nyahay man yung sundo na na, kadtong pamaagi atong asawa, nga asa man ko padong, o kadtong ingon nga mabuhi ra ko wa kang panuwaya ka. Asa mo ana? Ato mo atong mabuhi ra ko. Wa man day mo klaro. Kung makasulti ta ana ngadto sa tao nga gamay ra jud kayog abilidad sa paghatag nato og kinabuhi, labaw pa untatang masaligong musulti ni ana nga di gyud ko mubiya sa Ginoo kay siya na gyud mismo mo inideklarar ang akong mga pulong espiritu og kinabuhi. Siya ni claim ana. Unya wa gitay laing kapasanginlan sa tanang nindot nga nahitabo sa atong kinabuhi, gagmay og dagko, way laing kapasanginlan og way laing hinungdan ang Ginoo mismo. Nya labaw sa tanan kining ginuhua nahigugma nato gani iyang halad ang iyang lawas og dugo para nato. Siya'y naghimo ana. Mao na ang mosunod sa Ginoo di gyud magmahay. Kinsa ninyo dinhi ang mosunod sa Ginoo be? Taas ang kamot. Puro giday mo mga yawan noon. Basig nakalitan lang mo. Ako usbon ha, ang musunod sa Ginoo di gyud magmahay. Sige, kinsa dinhi ang gustong musunod sa Ginoo ta sa gamot. Maayo ang tanang choir, ganiha ra gid silang isa. Believe jud kay kuaning choir na to. Jutay ra ani ang yawanon. Nasa noy mapili pag yun. Si San Pedro misunod ni Jesus. Iyang gipamatud-an ang iyang deklarasyon nga niingon siya, asa man mi padong, anaa kanimo ang pulong sa kinabuhing way katapusan. Pagkawagtang na ni Kristo sa unang pagbasa, gihisgutan dire nga si San Pedro makabuhi nagpatay, makaayo og mga masakiton. Mura na sad siyag si Kristo. Ang mga tao magpangita niya. Daghan kay mga tao mangita niya adto-adto siya laing lugar kay ngano man makaayo siya patay, makaayo siya masakiton ang bakol katon si nga nato Inias, oy sus nakalakaw galukso-luksoy, si Tabita nga namatay iglulubong na, oy nilingkod. No? Nganong wa man mumutuo? Tistingirog atos bahak. Pabango na tong tanang patay dito. Kaya nito o kas Ginoo. Posible ba? Dili. Posible. Depende sa Ginoo. Ihatag niya. Pero ang importante, tuo Ginoo, di jud ka magmahay. Ngano man, ang Espiritu, pasabot ana, the power of God, anha na nato. Og ang kinabuhi, ang pasabot ana, the life of God. Unsa may kinabuhi is Ginoo didto sa langit nga gitawag og eternal life, gitawag sa na siyag eternal happiness. Life gani ang hisgutan in relation to God, it means happiness. Mao bitan na kana mga taong di malipayon maghikog kay wa nay meaning ilang life. Karon ra ba kunong panahona sa survey misaka og maayo ang rate sa suicide. Labaw ng misakag maayo ang percentage sa kaning or ang rate sa depression. Lingi ay mong tupad. Ing nakumusta imong life. Or nindot sa tingi pangutanon, napakay life. Ang kuya, iniglingi ni mo ba, lalaki, ingon na siya, you are my life.
Og tanaw nimo madadasa diing nasad, same to you. Ha? Tanawa, di ba? Milagruhan day mong San Vicente. Magkaminyo ay dayon mo next month or next year. Nya, after 5 years, maingon ka, wa na ko kasabot aning banaha. Nya, mahinomdom day mo sa kong giwali nga, ayaw sabta, dawata. Pag-abot na ko din daghan sa ko, wa masabti. Wa ko kasabot. Sa ako sa pagkapari, daghan sang panahon nga wa ko kasabot nganong nagpari gyud ko nga minyoono naman ta ko una. Anya nga wa na ko basabti kaysa pag first year na ko sa pagkapari na in love man ko sa kababay. Adtong panahon na I was 41 years old, ang babae 18 years old. Nga magsige man gyud siya text nako nga ikaw na talaga. Tagalog mo sa to, ikaw na talaga. O nang sige na lang sa kong kanta o bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko. Iabot yung ko atog mga 3 months nga hilak-hilak, agas akong luha. Nang ano man Lord, nga imo pa man dyan kong gipabiya at tong ako daon tang minyuanan nga uyab, haron lang dyan ko mapari, kanya karon torturon ko nimo emotionally. Kung kanus ako natiguang, karon pa ko na in love. I know, ang tiguang, ma-in love ang ginagbatan noon. Wa ko kasabot. Anya, ang samay akong gibuhat, sige ko adto sa adoration, sige ko pangutanas, Ginoo, inigmatan ako, gahilak ko, nabasa akong unlan sa akong mga luha. Dito? Yang isultis Ginoo nako, may na lang na kay unlan ray nabasa. Ambot ngano na nga tao. Pero pag human sa 3 months, mga around 3 months, kadto nga mong particular experience ba? Nawa ang akong emotional attachment niadtong maong babae. Nya kay suod man kay mi, magkita ra man gyapon, magsige na kog pamugos og ingon sa kong unahuna, narao, mao man na siya gud. Ganahan man kay kada niya, in love man kay ka, usara jud isulti, imo na nang anak. Ayaw nagpaanaki. Mo ra gyud na isulti, imo nang anak. Ayaw na lang nagpaanaki. Ko sakto sad no. Nya diha na ko hinay-hinay nakasabot. Yabi na kog mawa na to, gisundan pagitog mga napo kabuok. Oh, lagi. Karon gani, hapit na sa gani, moonsi. Pero, balik yun ko sa pulong sa Ginoo. Balik yun. Ang nakababag na sa nako karon, maingon na sad, ala, daghan na ra ba kayong ga-follow nimo sa social media? Din ajud ka katago-tago. Kana bitang mo anha kog mga hotel na ako'y misa or na ako'y adtoon dito. Daghan kay magpa-picture diha palas guard magpa-picture na. Nako pastilano og mag-abot mig hotel nya picturean na day kudaan. Di nako kaikyas. Nakatistingan niya na ako sa mga motel og nabasay nakailan ako dito. Kaya sa mga security guard magsige na magingon padir picture. Gituyo sa nis Ginoo para dili na sad ko magsige hunahuna tingali. Kaya ang iya laging pulong espiritu og kinabuhi. Yang gisultis Ginoo nako din ajud ka malipay basta imo nang buhaton. Naiusa sa nako kay igsuon nga pare, di lang ko musultis ngan, honest pud siya nako. Yan siya pila na maroy anak nimo. Ingon ko, wala pa padre. Yan siya naa kay plano. Nako, naaunta. Yan siya ako, naanak ko'y ako. Nakuha mo ba? Yan siya, oh. Pero, akong advice nimo og naa kay planong, ayaw na lang idayon. Nako, sa kong nahon na ba? Kansi ko nimo. Sa ako lang nahon na ba? Advice, pa ka na ako. Kansi ko nimo. Ana, pero nisulti din siya,
with some tears flowing from his eyes. Siya ba'y sukad nga nahitabo to. Dugay naman tong nahitabo. Hangtod karon, hapit naman ko mo retire. Karon gani, retired na gyud. I am still tortured by my wrongdoing. Hibaw kong gipasaylo na tingali ko sa Ginoo, gipasaylo ko sa obispo, gipasaylo ko sa mga tao, but nias akong kasing-kasing ang sense of failure. I failed my commitment to God. Nga ikaw, iutong-utong na lana. Kay na ay nindot nga mahitabo human ni ana. O ako ginang napamatud-an mga igsoon nga purtig yung ninduta human na to subay sa pulong sa Ginoo. Labi na gyud kun ang pulong sa Ginoo makapatubod sa imong luha. Kanawang maingon ang Ginoo pasaylo alag kapituan kapito ang imong kaaway. So ayar ko na ninyo, ayaw gyud dumot. Sige lang yung smile lang, sige pangaway nimo. Unsa may mahitabo, ikaw malipayon, siya magulanon. Nya kung gusto nimong patyon imong kaaway, higugmaag maayo, mamatay ra lagi na. Lagi? Testing eh. Patay lagi na. Kung di man na siya mamatay physically, patay ginang iyang pagkahambugiro. Magsigi na ginaghigugma nimo. Oh, because love conquers all. Ang sikreto sa gugma anaa sa atong nasa to'y tubag nato sa Salmo. Unsaon nako pagbalos sa Ginoo tungod sa daghang mga kaayuhan nga gihimo kanako. Purting daghanang gihimong maayo sa Ginoo. Kana pa lang imong naong nindot na kay na. Suway ragog supak ang pulong sa Ginoo, mubati din ang imong naong. Sugod las imong naong kanindot ana, pero suway dumot anang imong silingan, di ba imong naong purti nagyong batia. Sayang. Kanang imong kwarta purti nang nindota, suway supak sa Ginoo. Kanang sugos Ginoo nga kun kamo magpahulam ayaw na paningil og bayad, suway nagsupak. Di ba ang imong kwarta wa na ginay meaning. Wa na ginay meaning. Din ajud ka malipay sa imong kwarta, magpunay kag kwenta adtong wa mabayre. Din aka makakwenta sa daghan kay niabot bisag wa nimo paningla. Oh. Akong mamas una matay naman to at tumang 26 na April 26 ang iyang death anniversary. Sus, pagka hapit na ko ma-ordain pagkapari 2000 wap ako mo resign sa land bank. Nagyaw-yaw gito akong mama tungod lang sa utang sa usas among mga kaliwat nga iyang gipautang. Ako ra batong kwarta nga 3,000 naabutan ginakos mama hapit na mutungang gabi wa matug siging yaw-yaw. Animal, way batasan, putik yung bagaag na. Kinsa man na ma? Siya, ay si kuan ba? Nakadawat na magkwarta? Wag yung kahinungdom sa iyang gihuam din. Nakupilam na ito iyang huam. Isa, kanto bang 3,000 nga iyang gihuaman? Ako rin may gatunol ato. Imo ditong kwarta. Isa, imo to. Ako may gatunol ato. Naku nalimot naman ko ana ma. Ngano sige pa man nimo hinumdom, rag sobra naman na tulo ka tuig. Isa kadaghan naman siya ni saad, nakadawat na magkwarta, mag-agi-agi lang din way. Agi-agi lang din. Nako ayaw na lang na ma. Kay ang Ginoo nag-ingon kung kamo magpahulam ay na mo paningil og bayad. Diha naman ko ato simbahan, active naman ko simbahan ko Guadalupe. Nako basin baya ma sa sige nimong paningil ana, maimpirno hinoon ka. Ingos mama, ha? Ako nga way sa ako nga wa mo ko igor ako naningil ako'y maimpierno kun mao nay pamaagis Ginoo biyaan ko ng impierno yaan ko purting isugang mama ni hilom na lang sako hilom ko akong mama ba musod gid ang impierno patay naman to ambot hain ka turon sige sa diyang hapit na ko maordinahi pagkapare. Si mama ni sulti nako ay na-ordin man ko June 22, 2004. Mga month of May ingon ako ma
Next month na ko ordinahan. Mas mama, sus ba na? Luha-luha yung mata mo. Ako karon ba, og musimba ko simbahan, daghan, kay muduol na ko, magsigig lamano. Manang, kanindot sa imong anak, ordinahan na yun pagkapari. Kanindot yun sa imong anak, manang. Ana. Sus, ako na ko kailaan ng uban, nga muduol na ko. Ngayon ay ko, ma, kay bawa kag pilay gasto na ko sa pagkapari. Wa man gitay kwarta. Pulos man ni hinatag niya kay accountant man ko, ako ginanggilista tanan. Ingon ko, ma, niabot yung mga 1.2 million. Mama, huy, kadako anak nako. Wa gita paningli ani ma. Nga English mama, sus, ugwa pa kay nitabang nimo nako. Mao lagi ba? Nako katos papa, sudguwa sa ospital for 6 years. Pulos gyud to donation nya pagkadihan ako seminaryo among youngest na operahan kasing-kasing og kidney, si mama naputlan diri kay nag gangrene, ako sang maguwa nga paralyzed, so guwa sa ospital nako katong inyo mga gasto tanan ma sobra sa to siyang mga 1.5 million. Pulos gyud to mga hinatag man. Ay kamay Dios Ginoo ingon des mama, ay kamaayo Dios Ginoo nako. Mao na ma ay na lang gyud paningla ang 3,000. Nihilak si mama, oy, Ginoo in taon, pasaylo ay in taon ko Ginoo. Mo toron sure nako. Lang ito. Unsa man day maayong buhaton, kung ikaw karon masinupakon pa sa pulong sa Ginoo, gamita ang iyang awhag nato nga sigihag balik-balik panahon sa Kwaresma. Kung karon makadungog ka sa iyang tingog, ayaw patigaha ang imong kasing-kasing. Nanindog ta katong mosunod sa Ginoo.